Hey guys, mayong hapon guys. Adlaw karong Huwebes, July 16, 2026. So mag devotion sa takarong guys. Basa sa tag Bible. Ano itong vlog? John chapter 9 verse 1. Ano siya guys, kung basahon. Og samtang si Jesus miagi siya nakakita og usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso, ug ang iyang mga tinunan nangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo sa nga ato ning lain-lainon ang tingog sa tao para nga magtutudlo, kinsa ba ang nakasala, kining tawhana o ang iyang mga ginikanan nga siya gianak man nga buta? Si Jesus mitubag, dili kining tawhana ang nakasala, ni ang iyang mga ginikanan, apan aron ang mga buhat sa Dios na mahimong mapadayag diha kaniya. Ako kinahanglan nga magbuhat sa mga bulhaton niya nga mipadala kanako samtang kini adlaw pa o kagabihon nagaabot sa diha nga walay tawo nga makabuhat. Samtang ania ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Sa diha nga siya makapamulong, sa diha nga siya nakapamulong na sa ingon, siya miluwa sa yuta og mihimo og lapok ginamit ang laway, og siya midihog sa mga mata sa tao nga buta pinaagi sa lapok, ug mingon ngadto kaniya, adto panghilamos dito sa limaw sa Siloam nga sa paghubad pinadala. Busas siya miadto sa iyang kapadulngan nga og nanghilamos og mibalik nga nakakita. Busa ang mga silingan og sila nga kaniadto nakakita kaniya nga siya buta miingon. Lain na to yung tingog guys. Dili ba kini siya kadtong naglingkod og nagpakilimos? Apan pipila maingon, kini mao siya ang uban miingon. Siya sama sa kaniya, apan siya miingon, apan pila ka miingon mao siya ang uban miingon, siya sama kaniya, apan siya miingon, ako mao. Busa mingon sila ngadto kaniya, giunsa ang imong mga mata pagbuka? Ano siya guys. Siya mitubag og miingon, ang usa ka tawo nga giginganlan og Hesus mihimo og lapok og gidihugan ang akong mga mata, og miingon ngari kanako, adto sa limaw og sa Siloam og panghilamos, og ako miadto og nanghilamos og ako nakadawat sa pananaw. Lahi nang tong tingog. Unya mingon sila ngadto kaniya, hain man siya. Siya mingon, ako wala mahibalo. Sila midala ngadto sa mga pariseo kaniya nga kaniadto buta, ug kadto adlaw nga ipapahulay sa diha nga si Jesus mihimo og lapok og nagpabuka sa iyang mga mata. Unya sa makausap pa ang mga pariseo, usab nangutana kaniya, giunsa sa mga nga siya nakadawat. Nangutana kaniya, giunsa siya pagkadawat sa iyang pananaw? Siya miingon ngadto kanila, siya nagbutang og lapok mianhi sa akong mga mata, ug ako
naghilamos og nakakita. Busa mingon ang mga pipila sa mga presyo. Kining tawhana dili iya sa Dios, tungod kay siya wala nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang uban miingon, unsa usa ka tawo nga makasasala paghimo ang ingon ni ana sa mga milagro ug dihay pagkabahin diha kanila. Sila nag-ingon ngadto sa taong buta pag-usab, unsa ang ikasulti nimo mahitungod kaniya nga siya nagkapabuka man sa imong mga mata? Siya miingon, siya usa ka propeta. 17